Our topic for this morning is about pressure, about testing as a Christian. Nagyuning mga ingani. So akong basahon karon mga igsoon the book of Proverbs according to King Solomon, the wisest king in the Bible, according to him in Proverbs chapter 17 verse 3. Okay. This is from New Living Translation. Akong basahon igsoon. Fire, kalayo, test the purity of silver and gold, but the Lord tests the heart. Again, akong balikon Proverbs chapter 17 according to King Solomon. Proverbs chapter 17 verse 3. Nagaingon, it says here, fire, kalayo, fire tests the purity of silver and gold, but the Lord tests the heart. Ang kalayo mga igsoon mao ni mulimpyo. Amen. Pinagi sa kalayo malimpyo unsa man tong mga gagmayng mga itong-ito, mga hugaw-hugaw mga igsoon sa bulawan, limpyuhan siya unya mas musidlak ang bulawan. Ang bulawan mas the more siya mo shine after siya mo undergo kalayo. Okay ba mga igsoon ang next line unsay giingon sambingay ni Solomon, but the Lord tests the heart. Kita mga igsoon sama ta sa bulawan, tistingan ta og tinuod ba ta. Ang atong pagtuo mga igsoon, ang atong pagkakristohanon nganing sunod ta sa Ginoo, tistingan ta. Tistingan tag maayo mo undergo tag pressure, sakit, no? Ang kalayo mga igsoon sakit kay na, no? Kabantay kisa may nakasuway nyo dag sugba or napaso mo dag bisan gali usahay, no? Bisan gali usahay kaning init lang sa adlaw, labad kay itong ulo sakit man samot na ning kalayo nga sunugon ta. Sama ta sa mga bulawan igsoon. The moment we believe in the truth, we walk in the truth, the moment we become followers of Jesus Christ, the moment we say yes to Jesus Christ, the moment we accepted Jesus Christ as our personal Lord and Savior, ana nga moment na himo na tang bulawan, tistingan dayon ta. Limpyuhan ta, kwaon tong mga hugaw-hugaw mga igsoon sa tuang kinabuhi mga igsoon. Muagi tag kalayo na testing. Amen, na testing, muagi tag pressure. Naay hagit mga igsoon mao nay kalayo ug ang kalayo init, sakit kayo. Naay panghitabo sa tong kinabuhi nga sakit kayo. But that moment mga igsoon kung nakasinati ka sa imong Kristohanong kinabuhi nga sakit kayo, grabing disappointment, grabing nadismaya kag maayo, timan-i nana ka sa pressure that time, no? Kung gusto ka mga igsoon mo sidlak ang imong pagkakristohanon, accept the pressure, no? Kinahanglan mo accept ta mga igsoon og mga proseso sa Ginoo. Kinahanglan mo dawat ta mga igsoon og mga testing, mga hagit. Kay kana sila sama na sila sa kalayo. Maunay mo limpyo na to para mahimo tang pure gold. Maunay mo limpyo na to mga igsoon kay the moment you say, Lord, here am I, use me. Dili ka basta-basta gamiton sa Ginoo kung dili ka limpyuhan og maayo. Dili ka basta-basta gamiton sa Ginoo, dili ka mo undergo og pressure, limpyuhan ka sulayan ka unsay gingon diri, but the Lord tests the heart. Tistingan natong kasing-kasing igsoon. Tistingan natong pagkakristohanon, natong pagsunod sa Ginoo, tistingan kung tinud-anay ba na imong pagsunod sa Ginoo, kung tinuuray ba na, no, wala ba kay giapas, basin nagapas ka kay matabangan ka sa pastor, no, matabangan ka something ana, no, kung unsa ba gyud ang commitment nimo nganing dawat ka ni Jesus Christ as your personal Lord and Savior, tistingnan nimong kasing-kasing mo undergo tag pressure. Each one of us Christians, followers of Jesus Christ, muagi tag kasakit, proseso nga sakit kayo aron kung makagawas ta nining tanang mga kasakit, mas the more mo shine ta. The more pressure nga atong masinati, the more ta mosidlak ingon nga bulawan. Kaya ang bulawan igsoon dili siya mosidlak, dili siya mahinlo kung dili siya moagi kalayo. Dili matestingan ang ka-pure mga igsoon, ang purity sa bulawan kung dili siya moagi kalayo. Dili sad mahibaw-an matestingan atong tinud-anay pagkakristohanon. Ang atong pagtuo kung unsa ni siya ka-pure or katinuod kung dili ta moagi og pagsulay. Dili man ta magamit gud ni Lord kung dili ta limpyuhan og maayo. Daghang pressure ning mga lagad sa Ginoo igsoon. Muagi ta mo undergo tag mga pressure nga dili lang ordinaryo, sakit kayo, init kayo, kalayo gud. Nabay kalayo nga bugnaw, no. Tanang kalayo, sakit, init mga igsoon, but it's for our own good, para malimpyo ta. For us to become presentable, ingon nga mga follower to Jesus Christ nga mahimo tang effective witness niya, mo undergo tag pagsulay. Usay mga igsoon ang kalayo na itong mga igsoon nga grabe kay pressure atong bana. Usay mga igsoon atong pamilya, usay atong asawa, atong anak, atong mga ginikanan. Usay mga igsoon kanang mga tao nga best friend baro nato, basta those people that are close to our hearts, maunay kasagaran maoy muhatag og pressure nato. Maunay kasagaran kalayo nato. But praise God kung naa ka karon diha nga nagtanaw nga ingana nga naman. Kay that way ana nga tayo mga igsoon gilimpyuhan ta sa Ginoo. Kay naay misyon na ipabuhat si Lord nimo, dili man kagamiton sa Ginoo kung dili ka limpyuhan og ayo.
dili ka gamiton sa Ginoo kung dili pa ka mosidlak.